Ni amo, guys. Kanta-kanta lang niya. Kanta pasiaw lang ni. Padayon mo suporta sa among channel Musikirong Siaw. Kay lingaon mo na mo dito sa among mga kanta. Kini nga among kanta, lingaw-lingaw lang ni. Istorya lang ni pakatawa. Wala ni tinud-anay. Istoryang katawanan, istorya sa tubaan, makatagbaw, makalipay, makawagtang sa kalaay. Kung maminaw ka, Ondo, o maminaw ka, Inday, kasing-kasing mong magulanon mohupay. Di na ako'y contest, pre, sa paisugay sa iro. Ang iro sa Pilipinas, ang iro sa Amerikano, ang iro sa Hapon, ug iro sa German. Karon, pre, ang unang nag-enkwentro, pre, ang iro sa German ug ang iro sa Insik. Gipatay ang iro sa German sa iro sa Insik. Basta gikunis-kunis ang iro sa German sa iro sa Insik. Pertiging isuga sa iro sa Insik. Gwapo pa kay kulungan. Mao nga nag-enkwentro na, pre, ang iro sa Hapon ug ang iro sa Jerman. Karon, pre, gipatay gihapon ang iro sa Hapon sa iro sa Jerman. Gikunis-kunis pod ang iro sa Hapon sa iro sa Jerman. Karon, pre, nindaog ang Jerman. Nag-enkwentro na bitaw, pre, ang iro sa Jerman ug ang iro sa Pilipinas. Gikatawan pa sa judge ang iro sa Pinoy. Kaya ang kulungan sa iro sa Pinoy kanarang kahon sa kamatis. Giasimbol nga mahimo niyang kulungan. Pero pag enkwentro sa iro sa Pilipinas o sa German, pre, gikunis-kunis sa iro sa Pilipinas ang iro sa Jerman. Ang tanang sobra pa niyang iro ditong nga matay, burot pa niya kaon. Karon, nadawat yun sa Pinoy ang award, ug ang trophy, ug ang kwarta. Karon gi-interview na ang tag-iya sa iro. Nga unsa man gid ni mong iro dai, sir? Nga pirti man gid ni isuga. Mangtas man kay ni. Ning ingon ang tag-iya sa iro, pre, "Nadawat na magina kong trophy, sir, nadawat na magina kong kwarta, mutug-an nga kung tinuod, sir, leon din ni akong gitupihan." Istorya katawanan, istorya sa tubaan, makatagbaw, makalipay, makawagtang sa kalaay. Kung maminaw ka, Ondo, kung maminaw ka, Inday, kasing-kasing mo magulanon mohupay. Di na ko sa kamagtiayon nga nanimba sa simbahan. Karon pagwali sa pari, mingingon ang pari nga higugmaan ninyong asawa sa tama nga paghigugma. Unya karon kung duna mo'y kalibog sa akong istorya, adtuan lang ko niyo sa kumbinto ug pangutana kamo kay tug-anan ko kamo sa sekreto kung unsaon pagmahal ang inyong asawa sa tama. Mao tong katong isa ka magtiayon nga naglibog sa ilang paghinigugmay, mingadto gyud sa kumbinto sa pari ug miingon nga, "Pader, tama ba ni akong paghigugma sa akong asawa?" Ningingon ang pari ngadto sa bana, "Unsa man na imo paghigugma ng imong asawa?" "Kanang, pader, tama ba ni, pader, nga moadto mi sa among uma, musa kami sa lansunis, adto mi dito sa taas, mag lips to lips?" Ningingon ang pare, "Uy, mura din mo langgam." "Nga, pader, tama din ni akong paghigugma sa akong asawa nga moadto mi sa linaw sa among yuta, musalo mi dito ug adto mi sa ilawom sa tubig, mag lips to lips?" "Uy, mura din mo isda." "Nya, kini, pader, kini akong paghigugma sa akong asawa, pader, kanang manimba mi kadlawon diri, pader, mulikot mi sa Rios ug Binto, pader, adto mi dito mag lips to lips." "Say, mura din mo ako." Istorya kataw-anan, istorya sa tubaan, makatagbaw, makalipay, makawagtang sa kalaay. Kung maminaw ka, Ondo, kung maminaw ka, Inday, kasing-kasing mong magulanon mohupay. Sa tinuod lang, pre, ako hilig ko kamatyoso ng panahon. Pagkanta na ko, pre, sa lahat. Basta kay, pre, pagkuros pa lang natin ang mga tao nang uli na. Nagitaw, pre, nga wag mo uli. Petromax ko may sugato sa una, pre. Nagpasalamat ko pag human ako kanta, nagpasalamat ko sa tao nga naminaw gyud sa akong kanta, pre. Akong giingnan ang tao nga salamat kayo no nga imo yung gitiwas og paminaw nga akong kanta. Ningon ang tao, pre, sus dong. Sultian talaga sinuod. Kung dili pa lang nako ang Petromax, hagbay ra kong ilakaw. Istorya.